Naka sa season of wilderness karon. Sobra jud na siya kahirap, no? It's so hard. Tungod, ang i-provide ni God sa imuha is, ang imuha ra yung needs, ang imuhang panginahanglan sa adlaw-adlaw. Maura gyud na i-provide ni God sa imuha. Gina-train ka niya, ana. Kung naa ka sa wilderness, ginatudluan ka ni God sa tanan. Ginatudluan ka niya unsaon pasalamat sa butang kung unsay panghatag niya sa imuha ana nga adlaw, sa tanang blessings, sa tanang favors sa imong kinabuhi nga iyang ginahatag sa imuha. In that season, kailangan ma-appreciate nimo, kailangan na ay contentment, kabalo ka makontento kung unsay gihatag ni God sa imuha, dili ka mag-complain nganong ingani man Lord kay tungod naa ka sa process, naa ka sa wilderness, pareha kila Moses, di ba? Bago nila maabot ang promised land, niadaan sa sila sa wilderness, 'di ba, sa desert. Dumaan muna sila sa desert, ibig sabihin tagtuyot, sobrang hirap, 'di ba, pag ganyan ang situations nimo. Ang Ginoo mo provide kina siya ana nga adlaw. Dili siya as in sobra kadaghan, like kung unsa ra jud ang imong kinahanglan ana nga adlaw, ana nga semana, every day gina-provide gid ni God sa imuha ang imuhang kailangan masabtan nimo ang imong sitwasyon nga naa ka sa wilderness, kasi kung wala ka kabalo nga naa ka sa wilderness and then syempre mag-complain ka kay God, no, kawa makakasabot kung unsay nahitabo sa imuhang sitwasyon, kay tungod na baguhan ka ba panibagong situations ang gipaagian sa Ginoo sa imuha, panibagong season. Pag naa ka sa wilderness, i-expect nimo ang mga hard situations, difficulties, adversities, naagi ng adversities, no, ibig sabihin kung unsa lang jud ang kailangan nimo, maura jud na i-provide ni God sa imuha. Bisan unsaon nimo paningkamot, kung naapagid ka sa ingana nga sitwasyon, di gyud nimo mabag-o. Iproseso sa jud ka sa Ginoo ana kung unsaon nimo pag-handle ang mga sitwasyon nga mga hard situations, kung makaya ba nimo ang mga sitwasyon nga ingana, kung di ba ka magreklamo sa Ginoo, kay kung naa ka sa ingana nga sitwasyon, kailangan ipakita gyud nimo sa Ginoo nga deserving jud ka nga i-level up ka ni God, nga i-elevate niya imong kinabuhi, kay tungod wala ka nagreklamo bisan unsa nga sitwasyon ang imong giagian. You are so grateful because you know nga ang Ginoo naa sa imuha. God is with you. Kabalo ka nga giubanan ka ni God sa tanang sitwasyon nga nahitabo sa imong life. Kabalo ka nga naa ka sa proseso, naa ka sa wilderness. Naa ka sa wilderness, ibig sabihin dili ka magstay dira, giproseso lang ka sa Ginoo dinaa nga kailangan ang ma-produce nimo ana nga sitwasyon, ana nga season, kailangan kabalo ka pasalamat sa Ginoo. Ang imong patience, kailangan mahaba kay imong patience. Need jud ng patience, no, pasensya nato, kailangan naa gyud ng pasensya nga. Grabe imong pasensya kung kanus abag-uhon sa Ginoo ang imong sitwasyon, magpaabot ka, no, kabalo ka magpaabot, mahaba kay imong pasensya ug naapog kay faith sa Ginoo. Kailangan ang faith nimo kay God dako kaayo nga bisan naa ka sa sitwasyon nga ingana, kabalo ka nga bag-uhon sa Ginoo ang imong kinabuhi, bag-uhon sa Ginoo ang imong sitwasyon, dili ka magpabilin diha kay gigugma ka sa Ginoo. Anak kaniya, giproseso lang kaniya, naalang ka sa proseso ba, mabag-o na, dili ka magstay dinha kay gigugma kaniya. Naalang siya gitudlo sa imuha, naalang siya lesson nga dapat nimo makatunan ana nga season, wilderness. Kanang wilderness, ibig sabihin na ka sa sitwasyon nga sobra kahirap nga bisan unsaon jud nimo og strive, bisan unsaon nimo og paningkamot sa imuhang kinabuhi, like dili jud stay lang jud ka dinaa, mausa jud na ang imuhang buhaton. Yes, diha sa jud ka kay tungod giproseso sa jud ka ni God.